Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Dindin, 29 anyos, nagpuyo sa AS Fortuna, Banilad, Mandawi City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron niyo sabtan, sugdo nako sa dihang nakadesisyon mis akong late live-in partner nga magtipon. Ingon ini ang mga panghitabo. Mag-ipon na ta? Oo din. Taon-taon naman sa ta. Unya, nahanap ta sa saktong edad. Ah, sige. Okay ra na nako. Okay ra nimo nga nag-ipon ta bisan wa pa ta makasal? Ooy, ganun di good. Salamat ha. Nga nakasabot di ka. Asa raman ko doon yan ng kasal ba? Kung doon na natay matigom, di ba? Swerte di ko nimo din. Og salamat kayo sa imong pagkamat sinabtanon. Magpalit tag motor? Unta. Sige. Pwede ra para dilisad kaayo tahago sa pag-commute everyday. Total, parehas naman ta nga nagtrabaho o gusarsay atong trabahoan. Mao bitaw. So unsa man? Okay ka kung 50-50 ta? Pwede ra, uy. Mas maayo tingali kung straight cash na to aron way labad sa uba. Mga sabitoy akong nahuna. Nya sa man. Asa man nato ipanganang motor? Sa imo lang. Okay ra? Oo, uy. Nak, pagpakasal na lang mong Ariel, uy. Ano sa man, pa mo'y plano? Ipon-ipon ra ng inyo? Ma, naami plano, pero dili pa karon. Kanos aman di ay. Kung doon na nami igong tinigom, ma. Ha? Mubalik kag tukar? O mahal. Kuan lang god. Every weekends lang. Gimingaw sa pagtukar god. Unya, ano gun pa kang kita? Ikaw gud mahal. Sige, aron na asad tay lingaw every weekend. Moban lang ko nimo ha kung asa ka mo tukar. Sige, mas maayo pa. Kumusta naman mo din, uy? Karon pa kita makita-kitang balik ninyo ay. Mao lagi Wilma. Unsaon nga na busy man gud ko sa trabaho? Lagi. Kay last na tong kita, no? Kato pa man tong last tukar ninyo sa banda, uy. Duha ka tuig naman tingaling nakalabas. Oo, murag ana gid ay. May gani kay gisugtan ni Mos Ariel nga magtukar og balik mo. Ay nihangyo man, kay gimingaw na kuno siya. Ako lang sang gitugtan oy. At least karon na siya laing source of income, di ba? Dili pareha sa una nga nagsalig ra gyud sa tukar. Mo to nga pag pandemic, wa gyud hinuon siya source of income kay wa may tukar. Bawal man ang tapok-tapok ato nga time. Maog yun. Guys, magsugod na tagtukar sa first set. Ay, Ben, magsugod na ko niya, may. Diyan niya. Yes, sige ba? Guys, sugod na ta. Kahapi ko di mo ron. Nalipay lang ko ay kamahal. Kaya after 2 years, nakatukaran siya kong balik. Passion man gud na nimo ang motor god. Mao lagi. Og thank you kay mahala. Nga nisugot ka. Ngano di man sa kuno musugot no? Ang ako ra man gyud to ba sa una, nga okay ra man ang motokar ka. Pero dili maayo nga anha ra gyud ka mo focus niya. Kay dili baya na magsigi-sige na tukar-tukar, dili stable ang kita. Mao lagi. Nindot siyang buhaton lang yun. Og sideline. Basta ha. Basin pod baya, mobalik na sad ka anang sige nimog inom ha. Di lagi mahal. Bantay bitaw. Ay, mahal. Oh, Ariel, hubog ka. Nakainom lang. Pastilan baya nimo uy. Unya ni drive kag motor. Bisag nakainom ka? Mahal. Wara man ko maunsagod. Duka na kay ko, mahal. Nga na sige, katuog na. Kuhaan na lang tikag ilisan nimo aron makailis ka na.
Uy, hapit naman di ay udto. Hala, nasobrahan man yung tuog na mo, eh. Mahal. Mahal, bangon na. Hapit na udto. Mahal. Uy, mahal. Bangon na pa. Ariel. Ariel. Mahal. Oh, hala, kabugnaw ko nimo. Mahal. Mahal. Hala, Ginoo ko. Ariel. Ariel. Mahal. Namatay gid si Ariel. Gitry baya siya CPR ato pero wa naman mada. Kay nang lagom naman ang iyang mga tudlo. Mo ilang pagtuo nga giatake si Ariel samtang natug tungod sa grabing hago niya straight iyang inom. Kapila baya gito nako siya gibadlong pero di man gid maminaw. Gawas sa sige niya ginom, dili sad healthy ang iyang mga panganon. Sakit ka isa akong buot nga sa kabata pa niya. Gikuha na siya sa labaw makagagahom nako. Unya, Condolence din. salamat day Wilma. Kano kung Ariel, uy? Sa'yo man kayo siyang gikita. Lagi uy. Sakit kaayo sa dugahan nga wa na siya. Pagkakaligon lang yun din, ha? Ni Aramin para nimo. Salamat. Karon nga wa naman si Ariel, nak. Sa may plano nimo. Mobali na lang tingali ko glaing abangan ma. Sakit man sa dughan gud kung padayon kong mupuyo sa among giabangan. Maghuot ang akong dughan nga mahinumdum niya. Oh, sa iya nakapangan ang motor. Pero to nga bigbayad ato motor ni Ariel. O maingon ni Mama Te nga, kuhaon ko ang talang butang ni Kuya gikan nimo. Kay kami kuno ang dunay katungod ana kay di man kuno mo kasal ni Kuya. Unsa? Hala? Ano mang hilabot man taon sila, ana? Uy, nga man sila natampo, ana? Dili man sa paglinaog no. Pero ano mo, diretso man sila desisyon sa ubang butang. Nga dili man mo konsulta nako. Grabe gid Will. Wagin mo abot sa ilang huna-huna nga pwedeng gitungaan na mo ang mga butang nga nakapangan kang Ariel. Uy, i-fight na, day, uy. Di ko sure, ha, pero murag, naa naman tingali right sa mga partner ron nga nag-live-in o pila ka tuig bisag wa makasal? Tinuod ka day. Murag na ako'y nadunggan bahin, anak, day. Pero mas maayo yung tingali nga ikonsulta na nimo. Maunta ni gusto na akong i-fight ron. Kay okay man kung hatagan silag bahin. Pero murag lain man gud ka ay pamation. Kay murag gikuhaan ko nila og katungod. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Tinuod ba nga naanay rights bisag live-in partner lang mo, unya wa mo makasal? Kung tinuod man, pila man ka years ang angay nga nag-live-in aron naana kay rights sa imong partner bisag dili mo kasado. Ikaduhang pangutana. Unsa sad ni nga rights ka ha attorney? Unsa may rights nako in terms sa mga butang nga nakapangan sa akong partner nga namatay na? Makabuot ba ko ani bisag dili mi kasado? Kung dili man, what if gitungaan na mo bayad ang usa ka butang unya dito lang nakapangan niya? Ikatulong pangutana. Na ako'y na istorya nga nakakuha siya og burial assistance sa SSS pagkamatay sa iyang partner, bisag live-in lang sila. Doon na ba ko'y katungod nga mo claim og burial assistance sa akong partner, bisag dili mi kasado? O pwede ba gihapon ning makuha, bisan pa man og nalubong na ang akong partner? Ikaupat o katapusang pangutana. Gitungaan na mo ang bayad sa motor nga nakapangan sa akong late live-in partner. Pero gustong kuhaon sa iyang mama ang motor kaysa ila kuno ning anak. Kay lagi nakapangan kini niya. Unsa may katungod nako ani? Kung doon naman ko'y katungod, unsa may kinahanglan na akong ipakita aron maunuran ko rights bahin ini. Dili man ko laog, pero gusto lang ko nga i-fair lang gyud pud unta nila ang sharing. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, din.
Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal. Of course sa mga medical nga mga pangutana og mga problema ipadagyod na dayon kay si Dr. Obra man ang mutubag ana naman si Dr. Rene Obra ang medical doctor. Samtang ako licensed bar passer no LLM charos no usa ka abogada. Muna, mutubag mi aning mga pangutana. And ato ang letter sender kay taga si Dindin, 29 years old from AS Fortuna Street, Banilad, Mandaue City. Hello. Cap Greg, no? Ako ang Cap Greg, yap, akong babe. Cap, mayong pagpaminaw ni mo din ha, no? One of the biggest barangays, pero one of the most hapsay and most peaceful under the leadership of Cap Greg Yap. Maayo jud kay ni Cap Greg. Ako mo vouch jud ko ani niya. Dugay na kanina kung kaila hello ninyo. And nangutana ni siya nga kabahin aning ka-live-in no og mga katungod sa ka-live-in. Naba ko ni rights man ang unang pangutana. Nabay rights bisag live-in lang? Wa mo makasal og tinuod man pila ka years dapat mag-live-in. Aron naay nay rights ang imuhang partner bisag dili mo kasado. Okay, wa gyud rights ang live-in partner. Why? Because the only provision in the family code refers to or pertains to marriage. Meaning ka ng mga naminyo na. Benefit of marriage. Live-in or common law partnership, the only benefit or rights nga ginahisgutan sa balaod is with regards to their property relations. Kay wa man mo'y obligasyon, kay wa man mo'y gipirmahang kontrata, wa man mo'y aido, wa man mo'y gipirmahang marriage contract, so wa gyud mo'y rights, no? Only lang na tungod sa inyong pagpuyo kung nakapundar mo og mga kabtangan or properties dinha ragyod usaragyod na akong makita no nga balaod sa family code nga mohatag og katungod sa or ni discuss og unsay katungod sa babae ug laki who are in a common law relationship or nag-live-in. Unya kana siya it pertains to unsay contribution sa usat usa nga iko na siya nga di na siya conjugal partnership, co-ownership ang tawag ana o dumaumao ra gud no, pero co-ownership na nya magdepende sad na kung unsa puy status sa estado sa inyong pagpuyo no nga way benepisyos kasal. Kay nganong wa man mo nagpakasal kay wa lang yod pero single mong duha kana co-ownership. Pero kung pananglitan nagpuyo mo kay naay usa di pwede kay minyo kana lahi na siya. Lahi pug tratar ang balaod na to ana. Ikaduhang pangutana, unsa man ni nga rights kaha attorney? Unsa may rights nako in terms sa mga butang nga nakapangalan sa akong partner nga namatay na? Makabuot ba ko ani bisag dili mi kasado? Kung dili man, what if gitungaan na mog bayad ang usa ka butang unya didto lang nakapangalan niya? Munay nakalisod. Why? Because wa man kay katungod nga manunod niya and wala po'y proof to show that you are co-owners of the property unless na akay dokumento to show nga pagpalit ana no, imo barong kwarta na kay mga withdrawal and everything, then you can assert half of that property to belong to you as co-owner of the property. Otherwise, the law will treat it nga ang tag-iya ra ana kung kang kinsa na nakarehistro. Maunay nakalisod. Kay kung minyo pa mo, maski pag sa imo pa ng partner nga laki bana nakabutang, unya gipalit na no or gipanag-iya na niya tatong single siya or gipalit na sulod sa kaminyoon conjugal siya maski pag single ray nakabutang dinha. Dako kayog difference no because the law, the state encourages union, marriage no mao nang dili gyud ipariha kay kung ipariha para nimo taga nimo katungod ang kanang live-in na way magminyo lisod igawas kaminyoon, di ba? Ikatulong pangutana na ako'y na istorya nga nakakuha siya burial assistance sa SSS pagkamatay sa iyahang partner bisan live-in lang sila. Do na ba ko'y katungod nga mo claim og burial assistance ako ang partner bisan dili mi kasado o pwede ra gihapon ning makuha bisan pa man og nalubong na ang akong partner? I don't think gihatag to sa iyaha because live-in partner siya. Most likely gihatag to kay naay anak unya gihatag na as guardian. Dili nga kuan. So ang tungod kay naay anak, ang anak manunod man, heir man, beneficiary man, pero dili gyud na ihatag. Kay di man ka ang wa man kay katungod ana. You don't rise higher sa status sa usa ka legitimate nga wife. Sorry lang yun. So I don't think makakuha ka unless na amoy anak. Kay ang anak makadawat. Heir man, beneficiary. Ikaupat og katapusang pangutana. Gitungaan na mo
namo ang bayad sa motor nga nakapangan sa akong late live-in partner. Pero gustong kuhaon sa iyahang mama ang motor kay sila sa ila kuno ning anak. Kay lagi nakapangalan niya. Unsa may katungod na ko ani. Kung do namang ko'y katungod, unsa may kinahanglan na kong ipakita aron maonoron ang iyahang rights bahin ani. Kay dili man siya laog pero gusto po niyang i-fair. Sakto sad, no? Kay kung naka-contribute sad ka, no? Well, you can invoke Article 148 of the Family Code and say nga kung common law partnership mo, i-assume na siya nga co-owner mo ana nga property. So, i-prove lang nimo nga nag-live-in mo. And other documents siguro to show nga nakay natampo sa pagpalit anang motor or other properties baron ninyo, no? Or suryaan ninyo klaro po ang imuhang mama. Kaya akong suggestion na ibaligya na lang ng motor unya ikwarta na lang na ninyo para walay samok, no? Or kung nakay documents to show nga nakadata baron ka sa maong pagpalit anang motor, so nakay tampo ana and the like. Pero you can invoke Article 148 for common law relationships. Kay kabahin man sa kabtangan kana na may provision ang balaod na to ana. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinawat unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.